Mau na gining barangay office pa. Nagos kapit pa niya. May tao siguro. Uy, Wad! Unsa may ato? Wad, nas kapitan diri Wad. Oh, nasa iyang opisina, sudla lang din na. Nasa sa sulod. Sige Wad, salamat Wad. Sige, salamat. Sudla lang diha. Uy, may hapon kap, mahing hapon kap. Oy, unsa may ato? Nga, medyo maipit ko rin na tita ba? Unsay toyo? Salamat kap. Sorry kap. Guru nih. Ito pa. Unsa di atong tuyo di ay? Unsa may ato ag yung katuyuan rin nga nung niabot man ka diri unsa may among kuhaon? Nga, oy. Agwan ka pa kining mangayog ko nimo og barangay clearance kap. Uy, tao ba naman? Barangay clearance? Mag-asa maday ka. Unsa maday imong gamitan sa barangay clearance? Kamuan ka ba kining manarbaho? Nilo mo dahil ni Diay. Kami biya kay na kap kung manarbaho ka ba? Dabi. Aw, ani ko kakatagan. Basig na kay mga violation dito sa inyong purok. Kay daghan ra bang gamito nun labi nang sa pahina, nagapahina ba ka dito, nagadala ba ka o kanang pusti, kawayan, kay kasagari sa pahina sa purok, mao gina siya. Og magapahina ba ka dito, magdalaguna, mabilang sa palibot, basi imong atuon ra dito sa purok nimo, puro na lang isnat. Matay po na istorya kap. Walang gikakabuno kap ba? Di lang gid sa panghinagukap. Sa tanan dito na mga mo pahina dito kap sa puro kap. Ako may salikat doon kap. Parang kabut-buton kay nabata, uy. Pito ka haligi kap nya kawayan kap daghan na po kabuok. Nya magpahina kap isnak na sila kap. Nya ako ko lang Isnak. sus kaon lagi una ako ang importante nga mahuman ang trabaho. Kaya ako sincero kay kung trabaho. Tak kabut-buton ni. Sas. Unya lang ka. Sulong tagi ka karon. Unsay napulo pito ka pusti, napulo ka kawayan. Unsa pa ka napulo anang imong gidala nga siyam ra man lagi nagtunga. Sino lagi dito nga? Kung may ganit ka ba kay hineri pagating ni man ato-ato ra mo ikat. Pasti karang-karang kay ka. May manang magklaruhay ta ba? Nga, oy. Sige na. Ako na lang nihatag sa imo ning barangay clearance. Yes! Katapos magigwa ni. Nga, oy. May gani ba kay ning andar gamay akong utok? Daghan pa man day kag kulang di ay. Sekretary magpapilma ka dito unsa maglukat pa kag UR kay sa imong bayronon nga 150. Adi sir na ko pirmahan ang imuhang barangay clearance. Medyo naipit ko aning dagana ba. Dugay naman tahan ako sa kalihukan. Asus pagkadaghan na pamandian ko anong day kap. Abi banog na ana dras imuway hatag sa kuha. Makatrabaho nang tadayon. Dali ra ba kap? Ay nang borot. Kining baghait kini ba? Good anara. Matay. Marpil ang tao ni oy. Nabaw na si puti kayo oy nao. Puti kayo ba? Nako puti kayo ba? Kaysa pa, murag nindo di kaya siya nagdagandagan ba? Puti kayo ba? Awaw ka. Pagkaputi-puti yun ba? Murag bagay gina sa ako ba? Nga, oy. O ganali ka ni kap. Sige. Martir tani ka. Imo ni Marpil ako ng barangay clearance. Anak. Murag diri ta magkasinabot ba? Wagid ni siya problema. Unsa may gusto nimo? Barter, lago na lang, dili na ka magbayad. Imuhan ay, basta akuan Marpil, baka murag bagay kayo sa kuha ba? Oy, dugay na ko sa kalihukan ba, pero karong po kitaan nga ning ani day puti kayo ba? Oy. Wait, time sa bre. Ato sa kuning testingal maigo bago kunin niya siya. Basto doon.
Murag na plaster din siya ba gamay ba? Aha kaoy. Mao diyan ni siya nalang gustiso. Mura makasinabot ta imuhan na ning barangay clearance. Basta dili lang ka magsama. Wa na kay lain buhaton. Larga ka, makatrabaho na ka. Yes! Yes! Tama yun! Pasti na tamat din kayo. Hey! Narah yawe ya O, diara dong. Makauyam lagi ko ini. Salamat kay sa barter. Asas. Kamoy. Murag naghatagay na ba? Uy, ito na. Murag glass na di agor ni. Uy, isa. Hop! Na! Mutuo ka na mataakap. Sus! Kumutuo ka na mataakap. Mutuo na gid ka alamat ka. Sus! Ayaw pagtuwa na ka po eh. Sabi, ambi. Uy. Unsa naman sa ning panghitabo O unsa na mo dituyo ang isa? Una kung baan pa medyo maipit ko dili dapita ba? Nga, oy. Di, magyugap ka ng ganing haragit ko direct kap ba? Nagpaminaw rin ko ng bata kap. Kana si Milo, mutuo ka na, butbut ka na, babaan kayo na kawa. Tanawarang dila na, nagialong, nagitong. Sus, kanang iyan ipagsulti na. Tarong kay sa ilahang mga purok, sa ilang pagpahina. Na, ako'y konomi mo, tuan na silang balay. Nagsigir ragit mil. Ipatarbaho sa iyang mama kay Sus, wag di na gid na masukap. Mong, ako na gid kay, ako magong tuyo kay, manguan pagpupuan na, barangay clearance. Daunan lagi ko lang butbuton o anak. Ay kututudlo ha! Namatay mo kasi usay! Putputon! Taka ka makanya nga! Perminte may guspahin na ganyan usay! Tarong ka ba? Ituan na ka! Namiwag na may kong trabaho gaya ng purong ganay! Ako maging nagsipanday gaya ng mga Sabi. Murag na ipit ako din dapita ba? Atay, ano? Naglibog ko din dapita ba? May galing doon kay ning abot ka. Pagkabaka ako, madahiling bataan, ha? Ang bilang barangay clearance, ba? Ramat na mo na ito ba? Ang bilang barangay clearance ba? Uya, di mo narao! Ang tawa kung mong kapay! Ilan mo niya ay! Sige na mo, isa sa imuhan na nito. Pasti lang nito ka kaya, di ba kadali kayo? Salamat ka! Trabaho! Aha, ka, pagkabut-buton gina itong bataan, ha? Mayroon sa gini nga wala ko gihatagan kay maupay siyam og tunga ang kamot pagkabut-buton nga oy. Wow, kapitan mo! Naragay ko dali sa kilid! Bakong buta manililay! Ang kapitan mo mani! Ato na ko ay! Buang lang kinabuya! Nga oy. Na may toko ning agi ba? Nga oy. Nga. Medyo naipit ko ba? Dugay na ko sa kalihukan pero toko lang ning labay sa kalibutan. Pabor gining babaan tabaki. Mabubutan yun sila. Ilang luyang Milo, hindi gito ka tarbaho. Yan. Mahuwa, oy! Pasti lang yung kinabuhi. Hawi lang yung tanig pala. Pastilan na yun. Yapon lang yapon tani. Maputla na po ko anig tudlo. May untag na kulawam kuning bato ha. Swerte po ta. Ang banar ba rin mga bato ha. Ang tatong bus kay maghaguros ra. Ini para mo yung sama ng marag-mixer. Wala na sa buhay. Tira ko! Ano sa angay, oh. Angay, murag mayo ni ba? Angay. Balik lang ice cream ba? Ice cream na ito. Papaps. Angay, dako kini kane. Angay. Kane. Oy na! Kapoy mo yan kayo. Sige ko ay panlasa. Angay. Ang inibe. Ipit ko ning napita ba? Sorry.
Basta na isak na. Kutida, kutida